Mayong adlaw mga higala, kanina sabta sa laing matahom nga lugar din sa Camiguin, ang Tuasan Falls. Usa kini sa mga hidden gem sa isla. O karon, ato kining tukion o paminaw ng istorya nga dala sa iyang kahilom. Sa unang tanaw pa lang, makapahinga nga ang katahom sa Tuasan Falls. Presko ang hangin, puti ug limpyo ang tubig, ug bugnaw sa mga mata ang palibot. Lairag yun ang kalingaw nga imong mabati dinhi. Ang tubig sa Tuasan, murag nagsulti nga bisan unsa kadagang babag sa kinabuhi, ang tinaw nga tumong magapadayon. Sama sa tubig nga walay hunong pagbubo. Kita po kinahanglan magpadayon sa atong mga damgo. Bini sa Tuasan Falls, makalimot ka sa stress. Mahinuluman nimo nga ang kinabuhi simple ra gyud. Kung kabalo lang ta, mupalipay sa mga butang nga anaa nato. Ang kinayahan dili lang panglantaw, panghupay kini sa atong kalag. Tuasan Falls nagdala og pahinumdum nga matag adlaw na ay kaanyag nga atong pwedeng madunggan, makita ug mabati kung makabalo lang ta maminaw. Salamat Tuasan Falls sa kahilom, sa katahom ug sa inspirasyon. Ug sa mga nagatan-aw karon, hinaot nga makabisita pud mo dinhi. Dala ang respeto sa kinaiyahan ug dalon pud ang paglaom padulong sa kagmaon.